terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, anak sa napatay nga lider sa communist terrorist group ng NPA, patay sa engkwentro sa impasugong Bukidnon. Mga estudyante sa Lala Proper Integrated School sa Lala, Lanao del Norte, nagklase, ilawom sa tulda. Sa detalye sa atong mga balita, napatay sa engkwentro tali sa mga sundalo Communist Terrorist Group ng NPA sa impasugong Bukidnon ang duha ka mga lider sa rebelding Hutong ug usa sa namatay ang anak ni George Madlos alias Ka Oris nga napatay usab sa engkwentro. Ani ang report ni Bobby Lagsa. Mag-asawa nga NPA leaders patay atol sa engkwentro tali sa 8th Infantry Battalion ug New People's Army dito sa Barangay Kapitan Bayong, lungsod sa Impasugong, probinsya sa Bukidnon. Patay si Vincent Isagani Madlos, anak sa napatay nga leader sa Communist Party of the Philippines nga si George Madlos. Napatay usab sa engkwentro ang asawa ni Vincent Isagani Madlos nga si Angie Polandre Salinas. Sumala sa 4th Infantry Division spokesperson Major Francisco Garillo, was conducting an operation in response to the information received from a concerned citizen that an armed group was present in that area. 15-minute firefight ensued against an undetermined number of communisters group. This resulted, ma'am, in the death of the said CTG leaders and the recovery of 2 AK-47 rifles as well as other war material and personal belongings. sa opisyal nga pamahayag sa Armed Forces of the Philippines, gisaysay niini nga napatay si Madlos og Salinas atol sa engkwentro tali sa pwersa sa 8th Infantry Battalion mga alauna sa hapon ni atong September 3, 2022. Matod ni Major Garillo, si Madlos og Salinas parehong tag-as nga opisyal sa Central Committee, Communist Party of the Philippines, New People's Army ug mga leader sa National Technical Bureau and National Communications Bureau of the National Operations Command. Sila makatubang og daghang kaso sa mga lugar sa Caraga ug Northern Mindanao regions. Doon na yung mga milutaw nga istorya ang gironda sa mga sundalo ang gipuy-an ni Madlos ug sa iyang kapuyo apan gipanghimakak kini sa kasundaluhan. Napakalaking impact na ang mga leader nila ang mismong nanoneutralize ng Philippine Army at napakalaking pagkawala sa moral ito sakali, no. Kaya lagi po nilang ginagawa ito. Hindi na po bago ito. We already expected this na papasinungalingan nila. But the fact remains na there is an encounter there. Matod ni Garillo, dakong tabang sa paghugno sa komunistang grupo ang kamatayon ni Madlos ug sa iyang asawa sa kalihukang terorismo. Nagpasalamat usab ang kasundaluhan sa katawhan. Mataas po ang trust, confidence at support ng mga mamamayan sa atin. Atin na po yung napatunayan from the latest survey po. Napatunayan din po yan na at isang indikasyon po niyan is yung dumadaming nagsusurrender even na mga key leaders ng communist group sa area of responsibility ng 4th Infantry Division. And nakita po ng mamamayan yung sincerity ng ating government, not only the AFP, not only the 4th ID. Nakita nila yung sincerity ng ating government to address insurgency. Nang hinaot ang kasundaluhan nga sa kamatayon sa duha ka leader, mas mulambo na mga komunidad ug mamahimong luwas sa hulga sa terorismo. Bobby Lag sa Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe. Nagklase ilawom sa tulda nga maoy hinimong classroom sa mga estudyante sa Lala Proper Integrated School sa Lanao del Norte, human maug daw sa sunog ang ilang eskwelahan sa miaging simana. Kinahanglan pa nga kusgon sa teacher ang iyang tingog sa pagtudlo aron madunggan sa mga estudyante. Ani ang report ni Michael Navarro. Kinahanglan kusgon ang tingog ni Teacher Rosalyn aron madungog sa iyang mga estudyante ang iyang pagtudlo tungod kay nagtapok-tapok ang mga estudyante sa Lala Proper Integrated School dinhi sa lungsod sa Lala, Lanao del Norte, human nasulog ang eskwelahan ni agtong Alcadlaon sa Agosto 30.
Bisan unsa na lang ang posisyon sa mga estudyante, basta madungog lang si teacher okay na, basta padayon ang ilang pagtuon. Nasunog ang 101 years old nga eskwelahan nga nakaapekto sa pagtuon sa hapit 1,000 ka mga estudyante. Makita nga bisan pa man init nga panahon, gipakita sa mga estudyante ang ilang dedikasyon sa ilang pag-eskwela, ilalom sa punuan sa kahoy, sa naghuot nga gymnasium, sa mga lugar kung diin pwede rang mahitabo ang klase. Init, igan, dayon, para mabuo ni ang tensor, ako mga estudyante, gid ang nagkuhan. Sigon sa usa ka teacher, porsigido ang mga bata nga moeskwela, ilabi na nga nibalik na ang face-to-face nga klase. Wala pa nibawi kanus ang matukod ang bagong eskwelahan, apan padayon pang nakig-alayon ang lokal nga panggamhanan sa provincial government o sa DepEd aron hisgutan ang pagtukod sa bagong istruktura alang sa mga bata. Nasakitan man ang tanan sa pagkaugnaw sa eskwelahan, apan kinahanglan nga ipadayon ang klase, labi na nga nagsugod na ang face-to-face class human sa 2 ka tuig tungod sa pandemya. Michael Navarro, Newsline Philippines, Province of Lanao del Norte. Stay safe. Pipila ka mga balay sa lungsod sa Alyosan, Cotabato Province ang gibaha diin napulo ka mga pamilya ang unang na-report nga apektado og apil sa gibaha ang eskwelahan sa lungsod. Dali sabdayon gihatagan og hinabang ang mga gipangbaha nga mga residente. Ani ang report ni Marvin Revilla. 30 ka mga balay ang gisulod sa tubig baha sa lungsod sa Alyusan, dinhi sa probinsya sa North Cotabato niadtong Sabado ug Domingo. Ang pagbaha na sinati usab sa ubang lugar sa Mindanao. Dinhi sa Cotabato Province, misulod ang tubig baha sa kabalayan sa lungsod sa Alyusan, particular sa barangay San Mateo ug usa sa napulo ka naapektuhan. Ang balay ni kaning board member dinhi sa probinsya, Mato di Noel Impanto, ang hipe sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Nakatala na sila og kapin 30 ka mga balay ang naapektuhan ug dunay pulo ka pamilya ang temporaryong namakwit. Kapit ako mga alam kita na buhos. Wala ang mga kriwis. Alam daw, natamburong lang ba? Recommendation siguro para i-fax conversion. Usa sa grabing naapektuhan, si kaning board member Nonoy Vargas Cabaya Jr. Makita sa video nga kuha ni Cabaya nga misrod na sa ilang balay ang tubig. Nang hatag dayon og pagkaon ng mga barangay officials ug MDRRM sa mga residente nga naapektuhan sa baha. Samtang, pipila ka classroom sa Alyusan Central Elementary School ang gibahaan usab. Ang pagbaha na sinati usab sa daghang lugar sa Mindanao. Tungod kay duha ka tropical depression ang miagi sa Pilipinas niadtong milabayng simana. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Mitapon ang daghang yuta sa kalsada sa Barangay Palmahil sa Talaingod, Davao del Norte tungod sa landslide nga miresulta sa pagkatanggong sa mga motorista. Ang landslide adunay sagol nga tubig o dagkong punuan sa kahoy. Ani ang report. Perting ngit-ngita sa kalsada ug kinahanglan pa nga pasigaon ang headlight sa sakyanan ug mogamit og flashlight sanglit walay street light kung asa nahitabo ang landslide sa sitio Malambago, Barangay Palmahil, Talaingod, Davao del Norte kagabi. Base sa report sa kapulisan sa Davao del Norte, girespondihan sa mga pulis nga miyembro sa revitalized police sa barangay ang nahitabong landslide aron mapadaplin ang mga nagharang sa kalsada ug maasikaso ang mga stranded nga mga motorista. Subay sa video nga gipost sa PCR Davnor PMFC page, nagsubay pa sa kalsada ang tubig ug naapay dagkong punuan sa kahoy ang nakaharang sa kalsada. Dili basta-bastang maagian ang lugar tungod sa kadelikado sa pagdahili sa yuta. Naapay sakyanan nga wala makalaho sa destinasyon ug bisan mga motorsiklo maglisod usab og agi. Hinoon walay gi-report nga naay natabunan sa landslide. Gawas lang sa hasol nga hatod niini sa mga motorista. Nagpahigayon sabdayon og clearing operation sa lugar. At tangi! Mga personahe sa BGMP 11 ug PNP na nanom og punuan sa kahoy. Og Kasadyaan Festival sa Alabel, Sarangani Province gipanukaran na.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Balik face-to-face ang selebrasyon sa Kasadyaan Festival o founding anniversary sa Alabel, Sarangani Province. Nga gipangandaman pag-ayo sa lokal nga gobyerno sanglit, higayon na sab kini nga mapasundayag ang mga produkto sa lungsod. Anyang report ni Eugene Hinutan. Gipangandaman na sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province ang pagsaulog sa ilang ika-51st founding anniversary ug ika-21st Kasadyaan Festival. Plastado na ang mga aktibidad, din face-to-face na nga ipahigayon human ang kapindua ka tuig na pag-undang niini tungod sa pandemya. Ugmang adlaw Setyembre 6, sugdan na ang religious concert nga ipahigayon sa Alabel Municipal Gymnasium. Sa umaabot nga Miyerkules, Setyembre 7, ang opening sa Agri-Fisheries Fair. Samtang sa Setyembre 10, ang kulminasyon sa Kasadyaan Festival. Sumala sa Office of the Municipal Agriculturist 13 ka mga barangay sa Alabel ang musalmot sa Agri-Fisheries Fair, din ilang ipasundayag ang ilang mga produkto sa kaumahan ug pangisdaan. Gani, busy na ang mga barangay sa pagpangandam ug pagpanindot sa ilang tagsa-tagsa ka stall alang sa Agri-Fisheries Fair. Gawa sa pag-install sa mga stall alang sa Agri-Fisheries Fair, ginatukod na sab ang mega tent sa festival site, din nakatakdang ipahigayon ang ubang mga aktibidad sama sa Search of Mutya ng Alabel 2022 ug mga konsyerto. Gitaod ug andam na usab ang mga streetlights sa engineering daplin sa Alabel Municipal Gym tumo nga masiguro ang seguridad ug mamahimong safety ang tanang makigduyog sa ika-51st founding anniversary ug ika-21st Kasadyaan Festival. Sa milabayng kapinduha ka tuig, walay on-site activity sa Kasadyaan Festival tungod sa hulga sa pandemya. Busa sa subling pagbalik sa face-to-face nga mga aktibidad, kanunay pahimangno sa mga otoridad sa katawhan nga padayong magbinantayon ug tumanon gihapon ang minimum health protocol, hilabi na ang insaktong pagsuot og face mask. Gawa sa pagsunod sa mga public health protocols batok COVID-19, giabisuhan sab ang publiko nga ginadili ang pagpanigarilyo sa mga pangpublikong lugar sa Alabel aron dili madapan ug makamulta og di moubos sa 2,500 subay sa ordinansa sa lungsod mahitungod sa no smoking in public places. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.
Nagtinabangay sa pagtanom og punuan sa kahoy ang mga personahe sa BGMP 11 ug kapulisan sa Kabukiran sa Segundo Distrito sa Davao City. Moabot sa 250 ka mga punuan sa kahoy ang malampusong natanom sa mga personahe gikan sa Regional Office sa Bureau of Jail Management and Penology atol sa gipahigayong tree planting activity sa Malagos, Davao City niadtong Biyernes, Setyembre 2, 2022. Ang aktibidad inabagan sa Regional Mobile Force Battalion Region 11. Tumong niini nga ma-promote ang environmental awareness. Nagpermahanay og Memorandum of Agreement kon MOA ang LGU Isabela City Basilan ug Islamic Microfinance Livelihood Assistance Program Support Group alang sa teknikal nga tabang para sa mga kaigsuonan natong Muslim aron mapalambo ang ilang kinabuhi. Anyang report ni Grace Alcunaba. Aron mapalig-on ang suporta sa lokal nga panggamhanan sa Isabela City o sa Islamic Microfinance Livelihood Assistance Program Support Group, nagpinirmahay kini og Memorandum of Agreement ni adtong Sabado, Setyembre 3 didto sa lungsod sa Isabela dinhi sa probinsya sa Basilan. Ang maong agreement gipirmahan ni Isabela City Mayor City Dalia Turabin Hataman ug sa MLAP SGA President Ralph Salahuddin. Kauban ang MLAP Secretary nga si Norjana Abdullah ug ang ilang treasurer nga si Sandra Abda. Nipirma usab si Aradel Ria Beling ang peso manager ug uban ang mga kawani sa Microfinance Support Group Association. Tumong sa muwa nga pakusgon pa ang pagpa sa gobyerno sa Islamic Microfinance Livelihood Program para makabot sa ato mga kaigsuunang Muslims ang ilang tumong sa pagpauswag sa ilang kinabuhi ug sa ilang panginabuhian. Pinaagi sa paghatag kanila og teknikal nga tabang sa pagbansay nga ihatag sa lokal nga panggamhanan. Matud ni Mayor Dalia, gusto niyang makasabay sa pag-uswag sa lungsod ang pag-uswag usab sa kinabuhi sa mga Isabelenyo. Sa laing bahin, mapasalamaton ug mapasigarbuhon si Mayor sa publiko kay mitaas ang koleksyon sa real property tax sa lungsod ug makita nga mitaas kini kung ikumpara sa tudlaan o target niini ni adtong 2021. Matud ni Mayor City Dalia niingon nga kini nagapakita lang og timan-ana na sa dako nga pagsalig sa mga lumulupyo niining lungsod sa Isabela sa lokal nga panggamhanan. Tungod kay nasayod sila og ilang nakita og nabatian nga aduna gayoy napadulngan ang ilang ginabayad nga buwis ug gitihig gayud kini sa gobyerno para sa pagtabang ug paghatag og serbisyo sa publiko. Gipasalamatan sa mayor ang mga tao sa paghatag niini ug pagsalig sa lokal nga panggamhanan ug nanaad kini sa katawhan nga siguraduhon gayud nila na mapuslan sa lungsod ug sa tanang mga Isabelenyo ang mga buwis nga ilang ginabayad. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpad sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!